Ops, kadit lang igsoon. Doon lang ko istorya ni mga pulong sa Ginoo. Okay ra igsoon? Amen. Nakabasa na ba ka sa pulong sa Ginoo nga ang kasulatan nag-ingon kay managgubat ang nasod paatok sa nasod ug ang gingharian paatok sa gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa naglaing-laing mga dapit. Kining tanan mao pala may sinugdanan sa makasakit. So ang kasulatan nag-ingon mga kaigsunan, doon lang ko'y ipunto diri. Kaning giingon nga ang gingharian batok sa gingharian. Nasayod ka ba igsoon nga unsa ang gingharian batok sa gingharian sa atong panahon karon? Ang gingharian nga giskutan diri mga kaigsunan mao ni ang mga relihiyon. Mao ni ang mga religion mga kaigsunan, mga denominasyon, mga congregation. Ang giingon din ni mga kaigsunan, gingharian batok gingharian. So nakita nato mga kaigsunan na ang strategic gyud mga kaigsunan sa trabahador sa usa ka relihiyon on congregation. Siyempre, muduol gyud na sa imuha mga kaigsunan. Muduol gyud na sa imuha nga muwali sa pulong sa Ginoo. Natural ra gyud mga kaigsunan sa usa ka trabahador diha sa gingharian nga moingon ta mga kaigsunan nga dali dinhi kay tama ang among relihiyon. Di ba tama? Di ba tama igsoon? Natural sa usa ka alagad sa relihiyon nga moingon nga siya tama. Alangan na magmoingon siya nga mali siya no. Kinsa ba koy kawatan nga moangkon nga siya kawatan. Ang logic igsoon natural gyud sa usa ka tawo nga moingon nga siya tama. Natural sa usa ka leader sa pundok nga moingon nga siya tama. Walay leader nga moingon nga ako aning ako kanang dili ni tama daotan ning ako. So ang pangutana mao ni mga kaigsunan, ang giingon din ni igsoon sa pulong sa Ginoo, magbantay ka mo. Gisulti ni sa Ginoo mga kaigsunan ngadto sa mga apostoles ug ngadto sa mga katawhan. Ingon ang Ginoo, magbantay ka mo nga dili ka mo malimbungan. Kay sukad pa day kaniadto mga kaigsunan, nisanay na ang kanang gitawag nga mga false prophet, mga false nga mga magtutudlo, mga ingon nga alhagad kuno sa Ginoo pero dili di ay mga kaigsunan. Mana ikaw karon igsuon nga nabiktima pod mga kaigsunan. Ikaw karon igsuon nga nagkalain-lain ng relihiyon ang imuhang gisugdan, nagkalain-lain lang denominasyon ang imong gisudlan tungkol kay nabiktima ka sa mga magtutudlo nga moingon nga dinhita kay tama mo dinhita kay sa believer mi ni Kristo Jesus, dinhita kay mga tinuod ni nga mga alagad sa Ginoo. So ang buhaton nimo anak mga kaigsunan para mahibalo ka, para dili ka malimpungan. Natural nga maminaw ta, natural nga mo testing ta, natural nga mo bisita ta. Pero sa imong pagbisita sa ilang tigumanan, wala na kahulugan nga ni dawat na ka or
imo nang gipihal ang imong kaugalingon, kundili imo nang panid-an, imo nang susihon kay ingon ang pulong sa Ginoo, kamo nang hibalo sa kamatuoran, kamo nagasusi sa kamatuoran, kay kamo nagahuna-una nga pinaagi nini makabaton kamo sa kinabuhing walay katapusan. So makita nato mga kaigsunan nga kung usa ka leader, usa ka magtutudlo ingon nga alagad kas Ginoo, natural gid mga kaigsunan nga moingon ta nga tama ta. Moingon ta nga alagad ko sa Ginoo. Natural gid na mga kaigsunan, kay wala may kawatan nga moangkon gid mga kaigsunan nga siya kawatan. Okay? So ang punto nato diri mga kaigsunan, susihon nato. Susihon nato mga kaigsunan kung tinuod ba gyud nga alagad ni sa Ginoo, tinuod ba gyud ni nga propeta ni sa Ginoo, tinuod ba gyud ni nga magtutudlo sa Ginoo. Kaya ang Biblia nagsulti mga kaigsunan nga magbantay kamo nga dili kamo malimbungan. Ingon din ni mga kaigsunan, ingon diri, ug unya daghan ang musibog ug mutungha ang dagang mga mini nga mga propeta ug magapahisalaag sa daghan. Mga kaigsunan, ang giingon sa Biblia, magbantay nga dili kamo mahisalaag. Kay giingon ako kayo ng mga kaigsunan, ang strategy sa alagad siyempre muduol gyud na mga kaigsunan nga nagsapot mga kaigsunan sa bistis sa pagka-karnero. So siyempre ang muduol gyud na mga kaigsunan, wala dili man gyud na ingon nga magpakita og kanang nang daotan nga mga linihukan o daotan nga mga mogamit gyud na mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Na ikaw igsuon nga walay alam, walay kabangkagan, ikaw igsuon nga wala pud siguro kay tuon-tuon sa Biblia, nakadungog lang ka sa mga maanindot nga mga sinultihan sa mga magtutudlo, mga saad nga puno sa mga palamuti or mga matamis nga mga pulong ni kuan dayon ka mga kaigsunan, imo dayon gidawat. Kay ano man, kay basin pod wala ka nahibalo. Kay basin pod wala ka nagtuon. So again mga kaigsunan, akong ipainomdom nga kinahanglan magsusita. Kay ingon man ang Biblia, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay kamo nagahuna-una nga pinaagi nini makabaton kamo sa kinabuhing walay katapos. Ingon ang 1 John 4 2 and 3 nga daghan karon ang mga mini nga mga propeta mga kaigsunan nga nagapahisalaag. Isa ka kuan mga kaigsunan ang gisulti Ginoo, kun ang tao gani mga kaigsunan nga wala ni nisubay sa tuluhan sa atong Ginoong Hesukristo, magpasabot ang mga doktrina mga kaigsunan, magbantay ta ana mga kaigsunan. Kay si Kristo mga kaigsunan wala nagkinahanglan nagkauban, wala nagkinahanglan na sa kalain-lain nga mga relihiyon na iyang kuan sa iyang relihiyon. Wala mga kaigsunan, only Jesus, siya ra mismo nga tulumanon, mauna mga kaigsunan ang tinuod, walay halo. Kung gusto nimo mga kaigsunan masayran ang tinuod nga nagtudlo, kanang tinuod nga propeta, tinuod nga alagad sa Ginoo, pangita ang mga kaigsunan ang kanang nagtudlo sa mga tulumanon ni Kristo nga kanabang genuine mga kaigsunan, walay halo, walay sambog. Kay ang relihiyon mga kaigsunan nga dagag sambog, dili na matawag mga kaigsunan nga pure. Utangi daw na mga kaigsunan kanang pure nga mineral.
butangi daw na makaigsunan o kanang ordinary nga tubig. Matawag pa ba na mineral magsuon? So ang conclusion nato ani mga kaigsunan, pangita ang relihiyon ni Kristo. Kanang iyahang mga pulong walay halo. Kay ingon sa naisulat, kinahanglan magbalaan kamo. Kay balaan ang Dios nga nagtawag nato. Unsay but pasabot ana mga kaigsunan. Kung ikaw dili balaan, kung ang imong tulumanon sinampugan, matawag pa ba na nga balaan? Matawag pa ba na nga genuine? Matawag pa ba na nga genuine believer sa atong Ginoong Kristo? So kung ikaw igsoon karon na biktima man sa mga nagkalain-lain nga mga pamaagi sa relihiyon, sa congregation, painumdum na ko igsoon, natural sa usa ka alagad, natural sa usa ka magtutudlo sa relihiyon nga moangkon gyud nga sila tama. Pero isa lang ang akong ikatambag, susiha ang ilang pamaagi, susiha ang ilang ginahimo. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang bayabas dili na pwede nga mamunga og mangga. Ug ang mangga dili pud na mamunga bayabas. Subot pasabot mga kaigsunan, mailhan nimo sila sa ilang ginahimo, sa ilang mga pamaagi, sa ilang mga doktrina. So kana lang pinakasimple nga clue mga kaigsunan aron ta dili ta mabiktima. Kay ang giingon sa Biblia, muadto sila kaninyo nga nagasapot sa business pagkakarniro nga ipahisalaag kamo. Ang tinuod, mga mini di ay sila og mga lubo ug mga manunukob di ay sa mga karniro. So I hope na sabtan igsoon. Salamat sa iyong paglantaw. Hinumdumi lamang ang may alam. Amen.